butang sa pagsimba kang Baal ug sa pagsimba sa adlaw ug ngadto sa bulan ug ngadto sa mga planeta ug sa tanan nga panon sa langit. Kung imong tan-awon pag-ayo, paghisgot nimo og Baal, that is idol worship. Pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Simba ngadto sa adlaw. Existing kini siya mga higalang mag-isunan. Existing ang pagsimba sa mga bituon o sa mga bulan o sa mga planeta. Ngani to all the host of heaven. So appeal ang mga bituon. Unsa may mga panon sa langit kung imong tan-awon pag-ayo. Di ba? Appeal posible ang mga manlulunda. Dinhi mo makita sa mao nga teksto nga daghan nga mga idolatros nga mga kaparian, idolatros nga mga saserdote sa kaniadto nga panahon. Kasagaran ang paghimo naa diha sa templo o diha sa simbahan kung ikumpara sa ato nga panahon karon. So, posible ba nga dunay mga naghimo sa pagsimba sa ila ang mga simbahan sa panahon sa adlaw nga Domingo sa pagsimba sa adlaw?